Nga tadi pa lang naisimpa dahil ko nang isimpada tatay niya matanda giti nga kabalayan. Ay apo na kasimsimple lang nga punasan lang dagituyan ni tatasa man lang iti mga rami doon. Nya madagiti nga tatao ti balayan aya. Ngayon di pa nagkita yung kanya katulong nyo. Siya lagaro tinaginawad, siya nagluto, siya tinagwalis, siya tinagdalo siya mula aminin. Ina po diyo pa yung amumot ti tumulong, ti trabaho, di ti balay. May sama di tangalak-lakayan, no napanan, imbaga garod tatayin nga talang mangikabil dito yan ni ay apo. At alamang punas, diyo pa yung maaramid. Ay apo. Jack lang nga amo nga talaga, no niya ti mapasama kanya yun, no siya ti mapukaw dito nga balay Ay na apo, agong uwak man ni mamin, bigatan tay lang. Nya kay matan, nakasimsimple nga trabaho da ito, hindi yun pa'y maaramid mat. Ay na apo, makikita yung mga gwalwalisak diwar. Dati bubra, dita kusina, awan man lang tag-usa kada kayo. Nya matan, ay na apo. Makabannog ti kastoy. Ina apo, nga gasat kun aya nga naging inang yun aya. No amok lang ko mga kastoy ti kasasaot ko. Dala ko man nagas-asawa. Ina apo aya. Makabannog. Binigat mo langan nga siyak aminan. Siyak ti masapa nga agring, siyak ti agluto, siyak ti agdalos. Binigat nga kasta, o man lang ti makalagip kanya yung mat, nga tumulong kada tao mat. Ay na po, at alagpad padakkel ti latag ti amuyon. Ay na, awan nga talaga ti babanugan, tingiwa na. Ay na po kayo nga tao matan. Mano lang nga piraso dahito nga nagamit, si kayo tinanggamit, diyo pa'y amo nga isimpamot. Nakasimsimple, nakabes-basic. Diyo pa'y amo nga tulungan ti inang nyo, diyo pa'y amo nga tulungan ti asawa yung mot. May sama dit ang alaklakayan, imbes na si katimununa ko mga mangsuro ta anak mo. Ay na po, makabannog. Ay apo. Kunana nabanbanog, sumanaumot nga raw. Makapauma. Tapos, no, agdawat kayo lang ti kwarta, iso ti pagpartakan nyo. At ala, agdawat ti kwarta, mga nagiging ti pagpartakan nyo. Dagito yung nakasimsimple nga trabaho, di kaya mo nga isimpa. Ay, napaw. Oh, nalpas! Ampay, adaya ti katulong yun dito balay. Yun na ti pa nakita yung kanya katulong. Ay, naapo kayo, matan, di yung pa yung maamu ti tumulong. Na dayta ti mayat Edsel, dayta ti mayat maya man aglap-laptap ka siguro nalubat na cellphone kasi cellphone mo ay naapo din pa'y amo mo ti tumulong ti brad ti balay anak barukan dapat amom ti tumulungan hanga dayta hanga mo nga tutuladan niya amang mo dadya mga nakuldagan. Ay naapo. Sino tinagatas dita? Sino tinangusap dita? Kadagiti niya, di makita. Awan niya timataman ko. Ay naapo niya. Tumulong kayo magtanap. Ampay. Sino timangisim pa kadagiti nagamit nyo? Agita nagbaswan nyo, nanganan nyo. Adi katulong nyo? Adaya ti katulong nyo? Ops! Aguray ka man, mame. Matlaw ko lang. Tatay ka pa nga agong umat. Tatay ka pa nga sumanaaw. Ampay, mame, saan ka nga mabanbanog? Tatay ko pa lang ang mangag, mame, nga rumaneklamo ka. Kunam nga nabanbanog ka. Kung sumanaaw ka, mat, you tell me, mame. Apay nga kinanayon ka nga agong umat. You tell me, mame. Awan mati mangibabaon kanyam nga dumanalos ti binigat. Awan mati among mo. Trabaho ka nga trabaho, mame. Sa karumaneklamo. Hay na apo, mame. Sao ka nga sao. Banog suwo. You tell me, mame. Why? Ampay? Bakit nga ba? Ungot ka lang nga ungot. Trumanabaho ka tapos no nabanog ka. Untan na kami amin ito balay. You tell me, mame, bakit nga ba? Ay na, Edsel. Tal na anak man dita, you tell me nga dayta. Agit-agit din baga nga panubraan. Agpay so, mame. Kaki di maturog gijayan, mame. Ta, aginana ka man. Nya,